Hi guys, welcome back to my channel and Lorna Official here. For today's video, namin diri sa Camp Verde, Bangwalog, DUERO Bohol. Tara. Guys, shout out ko sa akong kauban karon si Sandy and Rolly. Tara go na sa taas. Kung napansin niyo guys, nanan siya ka ng hagdanan niya siminto dati, nawa doon pero karon gi-open na po nila og balik. Napabayaan na nila sa una pero gi-reopen nila sa taas. Napa daw mas exciting. Atong tanan sa taas kung unsa kanindot ang view nga ilang giingon ato sa taas. So tara. Kung naika ng mga pelikula bitaw nga gera or magic o gubat-gubat kay tanawan nindo na ay mga baging-baging tas bangin ready jud siya sa mga kuan nga pelikula if ever. Nice kaayo tas bugnaw. Lado pa man dai ni agasan ni dito. Ano lang gingon nga natural forest attraction diri nga dapet. So nindot jud sa kayot. Wa man gud sa amo aso karon ako naka-experience og ngani nga kanindot nga view bitaw na tas ganahan mang tugkog ka ng mga forest. So maka-relax. Pwede magpadidit ato ta. Pagdagta ko. Tas pwede ba ka mo sa kaaganahan kaya kaya na ang mga dagang kahoy Japon tas pasaka si dali sa bugusaka anda nas ubos ka. Siguro to star sa nagshooting. Dagang kasabitan na Sabi. Ano pang kahoy puti?
kahoy pila nakaano kay years ng mga kahoyan ni and okay bagon sa mga nganda ng mga kahoyan sila kay mga karaan na ba. Dara nga part tag dagko tas adto naigagmay na idagko. So ayan na tog sa doon sa kanindot ang vidre sa taas. So, taran! Part guys, makita ninyo ang kanang duero tapos hagna dagat na siya dra ah. Itong tanaw nag-ubang view kung unsay makita diri sa ubos. Sa duero ug hagna. Na light plate para padong nakaslang kung naka sa personal dire makadungog ka na og kanang haganas bitaw tubig daw ni sa bukid gikan dali jud kayo guys may nice kayo na ay nang gidate. Wash out.
Naisimuan ta nag-zipline ba, tas isumpay daw tong naay puti bitang bato ta. Oh, dito ba? Ito sa bugal ato eh. Mo din abot na. Guys, just comment down below na lang and ask me kung asa dapit ning Camp Verde. So that's it for today's video and thank you for watching, and don't forget to like, share and subscribe my channel or na official. So for this video, that's it. So bye.